kalangitan ug ang yuta aron makasaksi sa paghukom niya sa iyang katawan. So sa umaabot nga panahon, no, sa pag kaya pagbalik ni Ginoong Hesus Kristo diri sa yuta, mao na ang mahitabo niya. Nagdilaab siya sa kakusog sa siga sa balang Espiritu Santo ug adunay dakong nag-urus na hangin nga nagpalibot kaniya. Tumod kay ngano man, muani siya diri sa kalibutan ug iyang sangpiton ang tanang katawhan sa kalangitan ug sa kayutaan aron masaksihan sa tanan nga katawhan sa kalibutan ug sa kalangitan ang iyahang umaabot nga paghukom sa kalibutan. Kini nga kalibutan, kita nga katawhan nag-reverse forth ta sa usak kalibutan, pero ang iyahang yung pagahukman sa ug kalayo mao ang yuta, no? Sunugon niya ang yuta tungod kay kini napuno man sa pagpakasala. Pero kita nga katawhan niya, no, kita nga mga tawo, muatubang taghukom, no, sumala sa ato ang mga binuhatan, no. Nagingon siya, kamong katawhan nga matinud-anon kanako, pagtigom kamo sa akong atubangan. Kamong nakigsaad kanako pinaagi sa paghalad ug mananap nga sinunog ang kalangitan magpadayag sa pagkamatarong sa Dios kay siya man mismo ang maghuhukom. Sa umaabot nga adlaw, mara na mubalik siya sa kalibutan o patingogon ang dakong trompeta sa Dios, ang unang makadungog kadtong mga taong nakigsaad kaniya. Mara na itong gihisgutan kanina. Kadtong atong mga nangamatay nga mga mahal sa kinabuhi nga naguna, no, ang ilang kalag pukawon sa Dios didto sa dapit sa gibutangan sa Dios kanila, no, dapit sa kamatayan. Ito dito sila pukawon sa Dios o tapukon sa atubangan sa Dios, no, tapukon sila. Pero dinhi kung ano nakaingon man diri nga pinaagi sa halad nga mananap nga sunugon kani atong panahon sa kakaraanan, ang mga Kristohanon kanunay jud nilang ginabuhat ang magsunog ug hayop para ihalad sa Dios, no. Pero sa ato akaron, nagahabuhat pa ba tana? So wala na, no? Pero naatay ginahimo gihapon nga mapaghalad diha sa atong buhi nga Dios, no? Pinaagi na lang sa ato ang mga kinitaan, sa atong mga tanong, no? O labos sa tanan ang gusto sa Dios, bisan pag wala tay halad nga pinansyal, halad nga mga kanang bisan unsa din ha, ang gustong ihalad na sa Dios nato ngadto kaniya ang atoang kaugalingong mga kinabuhi, no? Ihalad nato atong mga kaugalingong nga mga kinabuhi nga kanang sa iya atubangan perfect ba, dili ingon nga adunay lama nga sala. So kinahanglan jud nga buo ang ato ang paghalad ngadto sa Dios. Kaya kanihan to ang mga Kristohanon, ilakining kinabuhat ang pagsunog sa mananap. Kay? No? Kay unsay rason nila? Uban po sa pagpangayog pasaylo sa atong puhi na Diyos. No? Pasaylo sila sa ilang mga nahimo ng mga sala, no? Sa mga Israelita, no? Kanihan tong panahon. Kay? Aka magpadayag sa pagkamatarong sa Dios kay siya man mismo ang maghuhukom. So sa umaabot nga adlaw, maayo man ka o dili, hukman jud sa Dios ang tanang katawhan. Kung mahitabo, mahitabo gayud kini ngadto kanatong tanan sa umaabot nga mga adlaw. Nagingon ang Dios, pamati kamo akong katawhan kay musulti ako
Musaksi ako batok kaninyo Israel. Ako ang Dios nga inyong Dios. Dili ko kamo badlungon tungod sa inyong mga halad ug sa mga halad nga sinunog nga kanunay ninyong ginahalad kanako. Wala ko kinahanglana ang mga turong baka. Oh, wala daw niya gikinahanglan ang mga turong baka, no, or mga kanding nga naa sa inyong mga turi. Tungod kay kinintanan, baka o kanding, ang tag-iya ani ang Ginoo. No? Ang gikinahanglan sa Dios sa ato akarong panahon, kinilang yung pagkamatinud-anon nato nga pag-alagad nato kaniya. No? Walay lain na itong alagaran, siya lang mismo. No, siya lang yun. Ayaw nag-alagad og lain ng mga Diyos. Kay diri sa kalibutan, daghang Diyos, Diyos. Pero, isa lang ang matuod niya Diyos. Kinsa man, mao si Ginoong Hesukristo. No? Siya lang Diyos. Diha ta kaniya musimba, diha ta kaniya mudayig, muampo, no? Tanan natong mga panginahanglan, diha lamang nato kaniya makaplagan, no? Ingon diri sa verse 14, ang mga pagpasalamat mo ay angay ninyong ihalad sa Dios. So kaniya atong panahon, ang ginabuhat sa mga Israelite, muna magdala silang baka, kanding, aron sunugon, isip pagpasalamat sa Dios, nga sila napasaylo sa ilang mga sala, nga sila napanalanginan, or sila nangaayo sa ilang mga balatian, no? Or sila unsa ilang gibuhat kaniya, tubaw na ilang pamaagi sa pagpasalamat sa Dios. Magdala sila mga baka, mga kanding, aron sunugon, aron ang ilang mga pagpasalamat mudangan sa trono sa Dios. Sa ato akaron, dili na ta magkinahanglan pang mubitbit ang baka, mubitbit ang kanding para magpasalamat sa Dios. Diretso na ta nga muampo magpasalamat sa labing gamhanan nato Dios, no? Diretso na ta. Kay nag-ingon siya sa verse 15, sangpita ako sa panahon sa kalisdanan ug luwason ko kamo ug daigon ninyo ako. Okay, so sangpita ako sa panahon sa inyong mga kalisdanan. Kitang mga katawhan sa Dios dili ta exempted sa mga kalisdanan. Tumod kay nganuman, diha sa mga kalisdanan diha nato makita kung naabagyod ang Dios sa atong mga kinabuhi. Kung naabagyod, wala bagyod ta niya gipasagdan, no? Kung naabagyod, gituman bagyod niya iyang saad nganhi kanato. Kinsa man diri ang wala naka-experience o kasalkalisdanan? Wala. Kitang tanan, may experience sa kalisdanan. Pero, himon diri, giawhag sa Ginoo ang matinumanon niyang sumusunod. Nga kanunay mo pakitabang ug musalig kaniya panahon sa kawad-on ug kalisdanan. So kinsa maning mga sumusunod? Kinsa maning gipang awhag nga mga sumusunod? Kita. No? Kita. Nga panahon daw sa atong kawalad-on, sa atong mga kalisdanan, siya maoy atong sangpiton. Siya maoy atong saligan. No? Buot sa Dios nga tubagon ang atong mga pag-ampo aron mapadayag ug mapasidunggan siya ingon nga Dios nga muluwas sa iyang katauhan. Amen. Tinuod igsoon. Nganuman, naatay kawalad-on, naatay mga kalisdanan, tungkol kay gusto sa Dios, no? Buot sa Dios nga tubagon ta niya sa atong mga pag-ampo. Unya, pag natubag na atong mga pag-ampo, mapadayag nato, no? Mapadayag nato ngadto sa uban. Unya, ato siyang mapasidunggan.
no? Uban sa dako nga pagpasalamat sa iyang pagtubag nga giluwas na niya gikan sa kawalad-on, giluwas na niya gikan sa kalisdanan ug uban pa nga mga butang nga ginabuhat sa kaaway kanato. Siya gayud ang atong manluluwas, no? Dili lang sa kaluwasan nga iyang ginatanyag kanato sa umaabot, naa may pinaka the best nga kaluwasan nga giandam ang Dios kanato kanang sa umaabot ng mga adlaw nga iyan ang niyang ipahamtang kanato, no? Unsawa na kanang muhatag na iyan ang ihatag kanato ang kinabuhi nga walay katapusan. Sa pagkakaroon, giluwas kita sa Dios gikan sa kawalan-on, sa mga kalisdanan, mga problema nga atong dinadala-dala kanunay or unsa pa dinha. Ang gusto lang sa Dios nga mosalig kita niya nga matinud-anon.